Santa Maria, dipili ka sa amahan. Mamahimong takos ug hanghayan, pagatawgong inahan ni Jesus. Mulahang ikaw sa mga babaeng tanan, kaysa dihang ikaw gisabat sa sabakan sa imong ang makasanto sa grasyang imong nadawat, naghimo kanimong lawas nun, gikan sa unang sala sa tao. Pinili ikaw sa langit mong namahan, aron hatagag katumanan. Ang plano sa Dios alang sa tanan, plano sa Diyos alang sa tanan.